kinsa nga apostoles ang Trinity o gabautismo man sa tulo ka persona o Trinity kay pati Romano Katoliko gabautismo nan tulo ka persona o Trinity. Thanks daan. So ang iyang punto din igsuon, kinsa kuno nga apostoles ang nagbautismo sa gitawag nato og tulo ka ngalan. Gusto siya og bersikulo. Okay? Daghang salamat. Ang atong tubag niya na igsuon. Wala tay nabasa nga adunay ngalan sa usa ka apostoles nga nag-ingon, bautismuhan ko ikaw sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Wala tay mabasa diri sa Biblia. Wala sad tay mabasa nga ang usa ka apostoles nag-ingon, bautismuhan ko ikaw dito gis dakong tubig daghang tubig, bautismuhan ikaw sa ngalan ni Hesukristo. Wala tay mabasa. Nay nagwali, pero wala tay nakita nga aktual nga nabautismo dito sa daghang tubig. Wala sa tayo mabasa igsuon sa actual nga bautismo nga nangingon, bautismuhan ko ikaw sa ngalan sa Espiritu Santo. Wala sa tayo mabasa na igsuon. So meaning to say, tanan nga mga Christian karon nga nagpractice og usa ka bautismo unsa man nga ngalan iyang gigamit, wala tayo mabasa. Pero magbulag gid ta niining bahina kay ang Seventh-day Adventist na ay sugo nga gisunod. O kanang sugo nga gisunod, ipatuman sa matag usak nato karon. Okay? Mateo 28, versikulo 19. Muna nakabintaha sa mga Seventh-day Adventist. Kaya ang ilang pagtulunan, basahon pinagi sa Biblia. Okay? 28, verse 19, nagingon, busa panglakaw kamo, o himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, o tanawa akong magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Sugo igsoon. Ang gingon ni panglakaw kamos tibuok kalibutan. Unya ingon siya ni, pamautismo kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Apila ni ang bautismo gisugo. Dinhi nakabintaha ang Seventh-day Adventist igsuon kay wala ni sa ubang reliyon. Wa magingon ni si Kristo nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug bautismoy sila sa ngalan ni Hesus ra. Wala tayong mabasa. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o bautismuhi sila sa Espiritu. Wala tayong mabasa na igsuon. Sumuni nakabintaha sa Adventista. O kung yung kag-actual nga bautismo, nga si Pedro nag-actual og bautismo, nagsulti og tulo ka ngalan, wala diha sa Biblia. Hasta putong nagbautismo og usa ka ngalan nga Hesukristo, wala diha. Hasta putong nagbautismo og usa ka ngalan nga Espiritu Santo, wala diha. Tanan nga gipractice karon nga naa sa mga simbahan sa aktual nga bautismo, walay mabasa sa Biblia. Ang ilang basahon igsoon katurang wali, dili aktual nga bautismo. So kibalik kita tanan diha tabla ta diha tanan. Pero nagbulag lang ta tungod kay naay mabasa ang Seventh-day Adventist sa Biblia nga gisugo kita sa pagbautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Ug kini nga sugo igsoon, dili ni matapos hantod sa pagbalik ni Jesus Christ. Kaya nagingon man siya dinhi nga matupan niya nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tanawa ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Natapos na ba ang kapanahunan aron maundang ang pagbautismo sa tulo ka ngalan? Wala man matapos ang kapanahunan. So nagpadayon ang bautismo sa tulo ka ngalan. So daghang salamat na naigsuon sa imong gihatag usab nga pagpangutana